kandila, mag-awit o magmaya, aron magmabulokon, ang kalinaw magdayo. Mahayag na ang langit sa kasilaw sa adlaw, ubang sa igsoon ning kadlaw matabo, ning adlaw mong natawan kabulakan ning buklat, bunyagan sa ngalan sa Diyos nung grasya imo na. Mahayag na ang langit sa kasilaw sa adlaw, ubangon sa igsoon ning kadlaw matabo, ning pana sa kahiyong agisulata, hinaot pa unta na mawalipayon ka, kung ikaw mananagan o daghang panatuigan. Imong pagmata sa kabutagon, kahayag sa langit nung kaadlawon, ug gilulugan sa kasadya sa kalanggaman, kasagilan sa amahan, amahan sa iyang gingharian kita magambahan. Ang birthday mo nga malipayon, salamat sa Ginoo ay kaya na ikaw bagon. Hinaot pa unta nga daghan pa nga katuigan, ang moabot kanimo ug nining amo kaigsuonan. Sa kakaroon, hingkit ka ba nga malipayon? Niya kami nag-alutupad sa makalimo. Kami nagkaroon, hingkit kayo sa kabuntagon. Kami karoon nagpahinundong sa adlaw ikaw na tao. Mao kini among dasal, gikan kini sa among duhan, iampo lamang ninyo ako, o happy birthday to you. Happy birthday! Happy birthday! Happy birthday! Madam Kiri, madam! Nisiko na kisah taong upaw na po na ako'y making libog na sa sainganin niya. Muila na yung batawa. Wala na naman ang utang. Ang mga atong gunanaw, labi nga. Ibe! Wala siya kasabot mo. Nabigla na natin nga. Nana, linda. Paano naghana naman yung tao? Sakto na kayo na yan. Lalagpupot. Ha? Kulihan. Tanaw daw na mo. Namoy parihan ng upaw dahil. Pre! Tanaw daw pag-agi nyo mo. Uy, parihan may upaw. Tanaw daw pag-agi nyo. Puto ko yung parihan may upaw.
Mainit siguro. Besi ano, salamat sa grasya nga lawas ka ng asawa. Nag-adlaw nga natawhan ni Sir hatagan sa maayong lawas kapit sa panglihok-lihok ug daghan pang kasigan nga moabot siyang kinabuhi. Kini tanan amahan akong pangamuyo ug pasalamatan diha kanimo amahan namo. Anata sa mga langit pagdaygo ng imong ngalan mabot ka namo ang imong ginharian kung man ang imong pag-utin sa imong kami sa langit. Ang kalanaman sa katapilari sa kanang adlaw sa ila kami sa mga salahin ng dahil sa katigay sa nolal sa pulis o datan. Duduk sing! Duduk sing! Duduk sing! Sarang sing! Wow. Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday, happy birthday, happy birthday. Happy birthday to you. Uy, lamiya mo din. Kung ako nag-resibo sa No. sama. Facebook ka. Kaya, di pa uli na eh. Pila ka na pera? Yung kapalasik na na. Happy birthday, happy birthday, maligayang bati sa'yo na. Happy birthday to you. Maligayang bati sa'yo na. Happy birthday, happy birthday, maligayang bati sa'yo na. Happy birthday to you. Happy birthday. Doon po si Mami Andre. Doon po si Mami Andre. Anak ko, out ka ng out. Dito pa. Ano tinang? Ano picture sa atin ba? Mama. Ligtan mo ka tinang. Sabi ko ka. Relax sa tinta ba? Ang birthday ni Tere. Ang karoon na naman yun. Mga parehas may naong mga kuringin. Pinsan ko, pinsan ko. Ano rin? Di amin ang manyanita kami si Joshua. Ko kami. Murag anak asawa naman mga anak tapin ha. Ay, Bi, nagkuhan man si Mama o, nagkananaang gaselfie naman na. Ikuan ba? Ayaw na kaya nag-selfie na ko. Sinong guna ko ba? Nagdagan sa video. Hoy, mo ba ba? Nagdagan. Nagdagan lang. See you next vlog. Bye-bye.